Jollibee bago mi mamalit. Ito pa na ako ang baby. Mag-work pa siya Jollibee mga sis. Salamat kay kayo mga sisi sa pag-subscribe. 100 subscriber na yun ko. Thank you so much. Patulong kami sa Jollibee mga sis. After sa Jollibee, diretso namin dito sa humusan. Ikot kami sa Jollibee mga sisi. Bye-bye. Ingat. Dali nag-work akong isa ka anak mga sis. Bye. Ay mga sis, abot nami sa Tigbaligya og humus. Magmas na ko mga sis. Yan lang gid ay siya doy. Yan lang gid ang ganay doy. Makita ko ay. Humus mga sis. Tagpila sa ako sa humus. 50? Palita kog duha. Kanang mix na daan. Mix na daan. Ani siya mga sis. Complete na ni. Palita kog duha ka sa ako te. Kung usahay manggutino ka makapalit ko kay laing kaayo. Daghang kay kahoy. Namalit na yan, ma'am. Naagi na siya. Namalito ba yung deliver, o? Para niya. Ay may na lang nakagagmay. Ito yung ako dagko kayo. Oo. Nandito to. Maudo. Doon kayo itaw, may utang sa kompromiso. Kay bayo, taga mo naglilion ka na. Maujud ke. Dili asa pa din yun yung ginakumpra te. Pinahatod na na, di ba? O di ay. Asa man ana ako dire. Ay, abli na to. Oh, abli ha doy. Abli ha. 50 te na. Duha. Kay aron din ako sigbalik-balik. Ako rang anak alsa te. Ayaw na pag-alsa-alsa. Ikaw rin alsa yung parsas nanay. Kaya na niya. Oh. Salamat eh. O ni sila diri mga sis, mamaligya po sila mga bulak. Humus, bato sa bulak, naapod sila, kompleto sila. Tag 50 lang ang sako.